naghahandog ng Maadjong adlaw mga ka-Junjun. So, niya na po ang inyong amigo Junjun Oliver ug welcome sa ako ang YouTube channel Junjun's TV. Again, please don't forget to like, share, and subscribe to my YouTube channel Junjun's TV ug palihog ug tan-aw sa itong mga pahinomdom ug ayaw po din taon laktawig ijawat po sa umaabot nga mamisos pohon. For this video guys, apasumpay ni sa atong laag with Florami Boholana and also Dwight kay kami namang tulo ang niuli pabalik paingon sa Alicia. So gikan nami sa Sikatuna Mirror of the World and then paingon meron sa Sevilla kay nagplano mi nga mohapit sa hanging bridge sa Sevilla. Okay, so let's go. Hala purami. Hala di. Tara na sir kasto nga motoya. Hello. Hello. Ding. Hello. Kurog. Kuan sa de. Dancing to the tune ching. La sige. Nag-video na ka? Di, hala. Hindi ko parami. Dance man. Le. Gari-gari gitu tak. Na naman gotas taliwa diretso na laman. Andag ko. Uy. Uy, nanay. Nalipong na ko. Oo. Oo. Sa kuha ni Siza, Barangay Santo Rosario, Cortis. Sa Cortis na ni. Butangan dahil koan. Ano man? Ang burnal? Kanang ali, aron di mo lapas ang tubig. Muna magnalipong nga ko dun. Paway sa ta. Balik. Gipunan pagkajog lipong datos kuhan. Relax. Bao. Mga ingana. Mga 300 meters. Uy, nanay purami. Relax. Relax. Wa ko nagpadapli, nagpatunga ra ko. Ikaw ang paunahon. Ado kadagan. Di lagi maka-apekto nimo dagan nimo purami. Og ako lagi kay mo apekto malagi. Lagi damay nga na namin. Yes, daplin na jud pero napay tubig kag tungod.
Ginoo. Ay, Hangat mo ko eh. Natihins man ko. salamat. Hangat. Salamat. Oh my goodness. And finally, ni ana jud ta sa tulay sa Sevilla ug sa hong tan-aw dining tulaza, usa pud nis mga dugay na or mga tiguang or mga karaan na nga tulay. So murag hadlok na pod ding tulaza guys. So again with me is Flora May Buholana and Dwight. Ug karon guys, ang among tuzo unta nga mohapit diri sa Sevilla is ang pagtan-aw man sa hanging bridge, but sad to say nga ang hanging bridge is na apektuhan sa bagyong Odette nitong last December. So gianod ang maong hanging bridge. So wa na mi hapit didto og diretso na laman mi, and luckily ni ami napadpad ni ining suntorized nga Busay Falls dinhi sa Kinugitan, Lubok, Bohol. And of course, mang marites ta ni ug atong diskubrehon ni kay suntorized pa man. Atong tan-awon diskubrehon og unsa ni sa kan nindot kay ilan na ning gisugdan og palami. So niya makita ninyo nga naga-flow ang water over the edge of the cliff. I think ana nila gikuha kining ngan nga busay. Og di ay chicks nga nagtambay dere guys. Oh, unsa kay ang problema daning dako as yung problema kay naghinuktok man. Unsa kay jang gipaabot? Kinsa kay gipaabot ni siya? Og maud jud ang pangutaha nga si Jara poy makatubag. So padadyo ta daris ubos guys kay atong tan-awon jud og unsa ka kusog ang flow sa tubig og atong makita jud og unsa jud ni ka nindot nga lugar. So far so good, and then ma-relax ang imong nahuna dani na makita nimo ang kusog sa flow sa tubig guys. Oh, ug kaning tubiga guys or kining sa paa malagbas nik paingon nga to sa lubok. Lukat siya na ang tanawa. Oh, oh, ha? Wow. Lawom siguro na, no? Ha? Oo. Dapat sila ibalsa, di ana po. Agtulay day dadto nawa. Oh. Dahil ako ang kibo dito para mi oh. And from Busay Falls Resort from Kinugitan, Lubok, Bohol, agi na punta din padung ug niya nagizod kita sa man-made forest din sa Lubok, Bohol. Ang sikat nga man-made forest din sa Lubok, Bohol guys, ug ginadayo kini sa mga turista ug niya ay mga basta daghang mga manhi po danhi guys, mag picture din taliwa sa karsada, taliwa sa man-made forest. And nawahi ko nilang purami og niya na sila mohunong ko kay murag mag pictorial siguro me. Why are you hunong-hunong? I want to take a picture. Ah, okay. We will take a picture. Me too. The sky. We are heroes tonight.
town, from London to Taiwan. Og niya nagpusing-pusing mi daning toro. After pusing-pusing mo padadyo na paingon pauli sa Alicia Bohol. Bye bye guys.